Daw nahimong boxing ring ang tunga sa Bulalagaw Road sa General Santos City diyang nakuhaan og video ang sinumbagay sa duha ka lalaki. Ani ang report ni Efren Mamak. Nanipa nagmotor na nakahugo. Sa cellphone video nga kuha sa usa ka motorista, makit-an kining usa ka lalaki nga nakahukas nga naglakaw-lakaw sa tunga sa dalan sa Bulalagaw Road sa General Santos City niadtong Domingo ug nagadupa nga daw nagahagit og away. Gani hapit pa kini maligsan sa usa ka motorista. Taod-taod, may paduol kini sa mga nagtapok nga lalaki apan gipabalik kini sa usa ka lalaki. Samtang nagapaatras ang nakahukas nga lalaki. Gisumbag kini sa laing lalaki nga kalit mitungha sa dalan nga gikan sa nagtapok nga mga lalaki dayon gisagunsunan og sumbag ang lalaking nakahukas hangtod natumba na kini sa dalan. Wala na nakasukol ang maong lalaki diyang giuwang na kini sa mga lalaki sa lugar. Lakip ang usa ka gwardiya. Gigunitan sa gwardiya ang duha ka kamot sa lalaking nakahukas. Apan daw wa panahuman sa iyang gibati ang lalaking nanumbag ug daw duna pa kini ginaingon sa lalaking nakahukas. Gani ginabadlong na sab siya sa iyang mga kaubanan. Taod-taod, makita nga naglakaw-lakaw na sa pagbalik ang lalaking nakahukas ug padayon sa iyang daw paghagit sa ubang lalaki. Mayo na lang kay miabot na ang pulis og gikaistorya ang lalaking nakahukas nga gipasuot na og jacket lakip ang lalaking nanumbag. Gipasakay sila sa police mobile aron dalon sa Lagaw Police Station. Sumala sa kapulisan sa Lagaw, lango sa ilimno makahubog ang lalaking nakahukas nga nanipa di ay og motor una ang insidente. Samtang ang nanumbag nga lalaki mao ang tag-iya sa motor. Hinuon nagkahusay ra ang duha. Ginasulayan pa silang makuhaan og pahayag. Nagpahimangno ang Barangay Lagaw LGU nga kinahanglang sundon ang mando sa DILG nga mao ang pagbawal sa pag-inom sa kilid sa dalan, ang paghukas ug paglapas sa curfew hour. Nakaroon may order ang DILG kana bitaw mag-inom sa kalsada, mag-inom nga hubo walay sanina unya sobra na sa alas 10 ang maong kaning bidyukihan. So ginasunod na mo itong mando sa DILG nga. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.